Kutasag pinangita sa akong pangalan. Uy, kaganina lang kong tuyok ba? Ikan ko sa section 1. Hantod na abot na lang ko sa section 10. Ha? Sigurado ko, section 11, na nasiguro diri akong pangalan. Akong tan-aon, bi. Hindi, nakabalo na ka kung sa kanong section. Wala pa lagi, no? Akong ipagitan ko sa section 1. Wala man akong pangalan. Uy, Claire, si Maria man to, oh. Akong tan-aon akong pangalan, diri, bi. Maria! Agay! Uy, Claire, biti! Ano yung pangalan, Maria? Ako pa ganing lang tao, no? Basig naapod rin yung pangalan ba? Wala, basig classmate ang yapon ta. Kusyo, may untang mag-classmate yapon ta ba, no? Gani, para lingaw yapon ka itong mga tirada ba? Satay. Kumusta na ka? Sila pa, no? Si Maria, si Betty, ug si Claire? Ya, tuwara sila, oh! Si Maria, si Betty, ug si Claire! Tuwa bitaw, atuol-tuol! Dali, tutanaw! Betty, Claire! Uy, dali, tutanaw ang pangalan! Dabi na ba mong pangalan diya? Unsa man na seksyon na diri Maria? Section 11! Hala, tanawa! Naa akong pangalan, number 1! Hala, number 4 ka, tutupawit! Hala, number 4! Classmate ka ako na Kinsa ka atong advisor, no? Hala! Simantas siyang sinumbagan gihapon! Ano sinumbagan ba? Dali! Adyo ko nagdahon ba na mag-classmate na gyapon ta karon tuiga dai. Gani! Gani! Lipay kayo ko mga nag-classmate ka punta ninyo. Hoy, ini-closing. Usa ka yung seksyon na itong aking tuig? Talagito. Karon, Section 11! Bindot karon kay tawag ni classmate. Saba man kayo ang classroom? Nana naman siguro nga ako mga estudyante nga mga badlungon. Unsa. Nahinumdum ba mo? Sa katong mangga na atong sige kuhaan ba? Hindi ay sa. Katong ilan ni Najukjok. Oh, ang bunga. Inig panggawas na to, ihapit ta dito. Ala! Quiet mga bata. Good morning, ma'am. Mga bata, long time no see. Nagkita na kong tagbalik. Ma'am, gimingaw jud mi sa imo ma'am ba? Dahil pa ato ma'am ba? Nanali ka rin sa senior high ng Tudlo. Gani, ma'am. Dili pa mo ana, ako gyapon ang inyong advisor. Ipay kayo mi ma'am nga ikaw nang gyapon among advisor. Mga bata, nako isulat sa blackboard. Kopyahan ninyo kay mao na inyong kinahanglanon. Pagtawas niya ha kay magdungatan niyo pangulihan. Gani man, banggaan. Wala ko tarong mangga. Dali mo. Mga bata, write this in your notebook. Yes, ma'am. Pumanag copy mga bata. Yes, ma'am. Okay. Ang oras atong klase, magsugod og alas 6:15 hangtod alas 11:40. Sayuwa na mamoy. Sayuwa po sa tong klase. Managwala di ako nagbaka na ko. Ma'am, ako sa ma'am. Ma'am, kanang ang recess na to ana ma'am, unsang oras ha? Ang grabe pong Maria ay recess. Ikaw ma'am. Grabe Maria sa kadagan sa mga pangutana ang recess jud. Kabalo na ka ng Maria Claire, gerhamal kayo. Mao na signature ni Maria, kabalo na mo. Basta kaon, first jud siya anak permi. Nangutana ba ya mo? Naman jud na recess, di ba ma'am no? Ang time na to sa atong recess alas 9:15. Bintaha kay dili ta magutman ana. Kasabot mo mga bata? Yes, ma'am. Kung mo copy, pwede na mo mag-recess. Yay! Wala may kami, ma'am. Recess na, recess na. Dali, dumatan ninyo. Malik ko saging. Sad.